Good morning guys. So karon is taligo ko kay fresh ta kay gi-invite ta nila og duwa sa Mahagbo. So ayan, labi ludo jud kayo guys kay basin dayo mani mahot nagduwa so di ba? So good morning so karon sa taog Mahagbo barangay Mahagbo. So see you. So mao ni ang akong outfit inagduwa. Ayo grabe no, murag ni nya na daw dai si Ate Isil og saging unta mga kaon ko inag-uli. Grabe. And then wala ni guys, nag-andam na ko og kuan. Raincoat ani at that time kay mura mag something kaawanon siya. So nag-andam ko og raincoat. So ako ang motor guys. Inpasta na within 6 months. Thank you Lord. So, Ano na guys, parang gisud ag kanang kuan. raincoat kay basin og Ang raincoat kay in case of emerge. Ato ni siya So basa ta di ba? So atong motor So hugaw. ako siya siyang pilon kay kuan. Gawan. Masin maguba, pinangga pa yan And then pagkahuman nag-lotion na si Oka Renz. Nag-lotion siya guys kay para kung humot inagkuan, inagduwa, para di siya lamalipong, di ba? Na mga ibang mga players good guys ka. Nagkuan no, something, humot, something ba? Ang nag-lotion ko anak guys kay para humot punta nila. And then nagbuta na pug kuog. Nahurot naman sa guys kanang kuan angel pang murag siya panghabi sa buhok bitaw. Kay daghan pa mo gamit sa bahay lagi pod mo nang mahurot. Ana manas za. Ang ibutang ang buhok guys para daw po siya naghumot po na siya guys murag dahil siyang perfume lami siya gamiton guys. Palit na mo kay murag siya lami kaayo. Ana talikod pa mura pag kinlo og likod. Oh, pak tuara kaiyat lagi kaayo. Igo nagkamot ng electric fan. Oh, nasiradaan. Say na pinapay ko pag gwapo kay mura pag gwapo. Cute ra ko guys, ha di ko gwapo. Charis. And then ang costume to this vlog is Creamline. Creamline jud akong kan guys, favorito nga team as now jud kay grabe Creamline jud guys. Magtanaw lang jud mo sa PVL today's vlog, grabe jud ilang mga play, ilang mga grabe jud ilang mga depensa no. So, saludo ako sa 23. Oo, pak, grabe iyat ha. And then, nagbiyahe namin ni Ding Dong. Ang kauban niya siya guys, si Ding Dong. Ano siya na, bata, pero na siya kuha. Labapet. Cute, mas okay, mura po cute. Kare, with Ding Dong. And then, kare guys, padung namin ang kuhaan guys, mamiesta sa Mahagbo, barangay Mahagbo. And then, pag humagkaon, nilago sa sentro. And then, pagkahumahan, exhibition game na. Ano siya guys, tinawan natin, exhibition guys. Wala ito exhibition tourist vlog. Grabe ang video po. Grabe po kamo. Nakita po sa camera. Dapat tarong po na video. Mga highlights. Sige. Gokod mo dira. Ako guys. Guys at that time. Maning kamo. Chuko guys sa exhibition. Nag-expect me guys. Sa exhibition guys. Naghag tao. At that time dahil po. Nag-oras dahil po. Alas 12 untok. Grabe. Ako na ng mapa. Si Ding Dong. With Ding Dong. Diba? Pak. Isa ka na ako. Sakap. Kidrap ito na ko guys, liso na po siya i-backdoor kong drop. Unya guys, pag abot, pag humagdo sa exhibition, nain na pong bayang ang mga ikanan. Diba? Pati buot ni Ding Dong, ang motor yung parking sa kanang ginawa. Diba? With Jason, Billy, Mark Anthony, and Japet, ang mga kauban dira. Then na po si Kuya Janriel, kabangay. Then na po si Aldin with Mark Anthony siya, mga hilason mo mga gwapo kamatang. Di ba na namin ikadang fight. Naglinya na guys. Ready to fight na.